Sa mga mahiligon sa durian, pomelo, mangustin ug ban pa, chance na ninyo ni mga kapuso kay may gibaligya karon sa Mandawi City Hall grounds. Sukad kagahapon, gibuksan ang espesyal nga kadiwa ng Pangulo. Tungod kay nagtambayayong ang syudad sa Department of Agriculture dinhi sa Atua ug sa DA sa Davao Region aron makabaligya dinhi sa Sugbo sa mga produkto gikan gayud sa Mindanao. Daghan ang nalipay sa mga pinangitang prutas nga gibaligya dinhi, ilabi na sa kinaham nga durian. Ang kadiwa diha sa Mandawi, mamaligya pa hangtod ug mga adlaw sa Mandawi Heritage Plaza. Kay sa Miyerkules, mobiyahe na usab ang kadiwa paingon sa Bohol aron didto na usab mag-display. Dito sa akong brother-in-law. Usually, mag-order mo siya na sa Davao yun. Okay. Oo. Paborito yun. Ang objective gyud ani sa Davao sa Kadiwa on Wheels is to expand their services sa Visayas region. In time pod nga naa sila daghang surplus karon nga produkto sa Davao mo nang ilahang gi share diri sa ato